gihapon. Bitok-bitok oh. So karon guys, time check. 6:35 na. Kuko pa ni. Karon pa ako kapahuway. Kaya pa. Ano yun yung buhay OFW guys. So sana ay plano nga mo abroad diha. Isipan yun sa makadaghan. Dire kung kapuyon ka, basta napakay trabaho, no choice ka. Trabaho ra gyapon. Nya ra ka mundag mahuman na, napaiban amo bisan pag malak sa trabaho, mangita yun nagpatrabaho sa imo. Mabisan daghan kag trabaho, tampok pa mangyapon, di ko patonto eh. Kaon jud ko. Ba? Kamuritsing ng agi. Magpura ko mag maniudto sila guys. Lahi diri maniudto kay alas 4 alas 5. Nagura ko na maglimpyo sa kusina. Ulit sura oh. Luwi sa pobre. Sige lang, agwanta lang. Ito na guys oh. Ano mo, ugdi ka mo laag jud mo ni. Pader. Ang pader na pa dyan nakaharang sa taas. Ang kapa. Tagas yung pader na kay paingnan. You already know. We roll.